Nagtinabangay ug nagkahiusa ang mga exhibitor sa Capitol Ground sa Amas, Kidapawan City kagahapon Agosto 25. Pagpangandam kini sa Yaman ng Cotabato Travel and Trade Expo nga giablihan karong adlaw atol sa selebrasyon sa Kalivungan Festival nga kabahin sa ika-110 nga anibersaryo sa probinsiya sa Cotabato. Gipasundayag dinhi ang tatak lokal nga produkto, serbisyo ug maanindot nga destinasyon sa probinsya sa Cotabato. 17 ka munisipalidad ug usa ka syudad ang misalmot sa Expo. Usa niini ang booth sa taga-Banisilan nga nagpasundayag sa ilang turismo, produkto sama sa saging, mais ug ang sikat nga dinorado rice. Anyway, ang preparation namin is nag-abot mi diri no last August 20. So mura, as you observe, mura ready na po ang boat namin. Si Banisilan po is the farthest municipality of North Cotabato. Time travel because of the climate change. Limited supply lang po yung mga natin nadala na. Wala sab makapugo nga milabay nga hulaw sa produktong sugarcane kun tubo sa taga-Matalam. Kay mitaas ug maayo ang ilang produksyon. Since we are the sugarcane capital of the North, so makikita niyo sa entrance namin may mga tubo na made of sugarcane yung mga barricades, ganyan. And then we also have here yung sugarcane na products namin. So the Coso Seco is in Matalam, the Cotabato Sugar Central Corporation. So we have here now the products of sugar. Bida sab sa Kidapawan booth ang bag-o lang na human nga kasadya sa Tipupo Festival ug ang kaabunda sa lain-laing prutas, gulay, sama sa durian, mangosteen ug lansones. We are excited to share sa atong mga visitors pohon sa Kalivungan Festival kung unsa kalain ang among mga prutas sa Kidapawan City. Specifically, these are seasonal and tropical fruits such as durian, rambutan, mangosteen, lanzones, and dragon fruit. So, kabalumi nga gina-look forward yun ni labi na sa mga taga Cotabato or Cotabateño rather ang mga prutas nga naa sa Kidapawan City. Resulta kini sa pagtinabangay sa LGU ug mga mag-uuma. I'm thankful nga nagtinabangay ning tanan kaning 5 ka opisina para ma-visualize and mahuman ang among exhibit. The availability of fruits is one challenge, but then again, I'm very thankful nga kaning among mga farmers sa Kidapawan City, very supportive gyud. Usa ka semana ang Kalivungan Festival ug giimbitahan ang tanan nga bisitahon ng mga booth aron adunay ideya sa mga produkto sa matag lugar sa probinsya nga oportunidad sa negosyo. We are inviting all the Cotabateños to visit the booth of Matalam here in Capitol na bisitahin yung aming booth. Ang Yaman ng Cotabato Travel and Trade Expo, usa lang sa mga aktibidad sa Kalivungan Festival nga nagpasundayag sa bahandi sa agrikultura, kultura, paghigalaay ug panaghiusa sa mga taga Cotabato. Shiny Buliser, Newsline Philippines, stay safe!